is it? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. First stop na mo, guys. Namin karon sa Kabungaan pa. So maghapit lang mi sa selfie stick ni Kakay kay mag-picture ko na sila. So yung na sa amin dali katali. Ug karon murag daghang kami murag usa ka barangay. Unong kabok. So ang kauban si Clint kapila na ni mga today. First time. First time o paniyot na first time. Yeah, I'm very excited to sagka. Oh my god. Diba akong kauban si Richard. Hi guys. Kapila ni mga to dong. Pang tulo sir. Oh, Katulo na. ikaw magsilbi na mong tour guide, kami mga first timer mami. Oh, Mga- pwede na sad ako yung tour guide. Mga virgin pa man mi. Ay, virgin. Labi ng ustare. Ano siya? So, update na lang mo guys. So, ciao. Amo da magbags ka kay. Kuan akong bag ka ng Sorry, pamahaw, copy break. this. Asa yung kay Sino ba? Speakinan mo ka ano, Sponsored by Crab Stick. cream stick. Yeah, talawi lang. Pag na po may Hamburger. burger, nga giputos ug dahon sa saging with matching sticky rice. And then Sprite. Sprite. Ang tatak, great outdoor. Kapila na ni mga tadong? First time. First time, pare dagkan first time? Virgin one. Oo. Kapila na ni mga tadong? Kinaunahan nga first time. Oh, kani virgin gyapon. Virgin ka virgin. Kasagaran ni virgin. Lalang my expectation sa buga-buga. I hope na I will enjoy it. I hope na dili ko manglago, madawat akong skin. Mura na. And I hope malingaw merong adlaw. And I hope na I believe that mo ni ang memorable moment na nahitabo sa mong kinabuhi. I hope that Dat ka. Diba? Expectation na kan, ma-feel nga ang nature. Pagod sa kalamit. lumi. Expectation. Expectation na tulo naman ko ning adto. Ang kuan. May tag hawa na ang gianan karon kay sa unang tuig kay ngadto may kay libon na tayo ba. Nya may tayo sa karon mas daghang pang tao na moadto kaysa sa unang tuig. So ano to expectation? Uy, gano'n ba si Grace? Awa. Ang mga paso na sila. Gamay ang tiyan ba? Sa mga itong gi-great na na. Sa mga ko Nakasowin ma'am. Kasagaran sa mga kauban, mga first timer pag dito. May kibaw pila ka oras ang biyahe dito. Pero murag ang pagsaka, I think mo sa paminaw na po sa mga espresso niya, mga 2 ka oras. So ayan ang kinamo.
Ay, ni Richard kami ng tayo. Bawal ito. Sila mo yung among tour guide. Dili ni agi buga-buga day. Buga-buga. Bata. Wami kay ba? Buga sa agi. Duha ka bukang gianan. Ay nangutan namin dito sa Dayon Sulod. Ingon nga dito lang kuno may. So dito na lang may. Pero duha gyud ka bukang gianan. Diri sa proper barangay og wa mi kay ba og asa gid mi musulod ning stop na mi diri kadali kay mangi sklint Bailo Jiril. Bailo. Iyahay mo pabugat ng duha. Bugat kayo. Anton. Ano sa? Kay magsabot ta. Asa man mo agi adto dito, ari dire. Kay ari mo agi dire, ang inyong motor ibili na 5 pesos kay bantayan mo nagtanod. Kung adto mo dito, oh dito lang isod lang inyong motor. Nay, kuan dire no, parking po dire. Turay ang mga motor. Nay lang po nay. Kay na may lagbok dire ko. Sige, sige. 5 pesos na among pangayoon sa. Mas cook ni Imad. umabot na ka dire na ay bayad nga parking fee 5 pesos og among ibili ng motor kay para mas safe na po na ay makabantay. Padung na mi sulod guys. Og tanawang agyanan. Nasin. Sorry. Swing. HD mo na po. Napay logbook guys, before ka makusulod dito. So mag-logbook sa mi. Thank you, sir.
Kumusta, Clint? Kapoy. Ay, okay naman siya. Ang kanang pagbaktas sa kanang kuan lang pag sagkasag to kay kapoy nabaguhan ko. Sakit sa tuhod. Sakit tuhod gira yung mga Bata pa ganit, iguwang na. Nainundol lang ko sa una nga sa panahon nga upay mga gastob nga kami ug akong mga barkada, mga ahoy. So, ingon ani gina mo nga mapadulngan. Wala na. Dili mo wala na kuan diha wala di na ka masaag. Kaya usan naman lang. Oh. Oh. Mo na siya dito te. Layo-layo pang dutay. Daghan pang tuwasan. Wala naman kay liko-liko no. Wala shortcut ate. wala na shortcut. Wala na shortcut. Kapoy lang yun. Nawa na sa kunin. Okay lang yung nani ka inita kaysa unya siguro. Mo init pag yun siguro niti. Mo yun na pinya mga udto na. Mas kutas na gyud siguro. Ug unya. Is karon Wahe na ganita kay lagi na may ensayo siguro nga to. Hi. Ordination box. ano lang. Balik ko na. Kasi makikita ko dito gold. Oo. Ay nabuk na sa baligya. Ang goal amo isulod sa donation box. Rasare, rasare. Gini mo soloy. Gini mo soloy gyare. Ha? 1 kilometer. Aduna kitay duha ka agianan para sa mga katawhan. Daang matuloy. Paibalo. Daang kuan. Ayaw ka mo pagpataka og labay sa inyong basura. Okay? Sige salamat. Order by Main road sa main road. Main road 2 kilometers to back of the mountain. This one? To front of mountain 1 kilometers. 1 kilometers pa itong nakawon? Kundi re atubangan. Kundi kay likod man ni dire. Augikan man sa main road. Okay. Doon ra. Katong hinay-hay mo atong 2 kilometers. Pero kaning usa ra. 2 kilometers. Unsa man ning atong ruta? 2 kilometers. Road for 2 kilometers. Road to Road for 2 kilometers. Road to success. Road for 2 kilometers. 2, yeah. What happened?
Naman ka. Oh shit. Oh shit. Pag Ano naman ka? Unya. ka dito. Unya. I can't take it anymore. Kaway lamig kadali kay. Grabe na gyud. Pag ginanan ng tubig. Ah, sila. Pag inom sa tagtubig kay Marg. Salamat din sa Coca. Sponsored ko. Road for 2 kilometers man daw ni guys. So mga 1 kilometers na kilometers. Among kuha nga ni Murag Subscriber. 1.2 kilometers na lang siguro. Kakay. So kaya pa rin. Basta may tubig. Actually, wala pa may pamahaw. Nag-inom na Kasuway namin. na magkuhan sa mga bukid. Mga dito, Coffee. Ang mga baon, na may baon pero nas bag, barag wa pa siguro time para mukaon. Dito lang siguro sa pinakatumoy pa may mukaon. Hindi dayon abot dito. So, pa rin ta. Hi. Kumusta? Hoy hangak. Nagagawa na ako ng energy. Kaya guys, ano po may laing kauban. Naabtan kid nila sa umpong pahuway. Oh my god. Sa? Pagwapa kasi kaya siya kaibol dito sa igbaw. Ginagan akong side mirror ng Richard. Sponsored by Toto. Salamat na sa pagpahuwa, pagpaabang sa side mirror. May lang ako'y isamin. Ilam nang tayo sika di mo gilangkat no. Side mirror mo. Oh, okay. Patag ka ho? Oh. Dali, unang patag. Sunod patag. Wala. Kamuntok. Di kaya rin. Mas matay pa sa Tagalokal nga doon na dyan ko no, among atoon, kaumong tungason, ang mga duhan lang siguro kabunto daw, o pila to kapatag? Duha kapatag, duha kabuntod.